Ang fluvial procession usa sa mga tradisyon nga kabahin sa mabulukon kayo nga kasaulugan matag tuig sa Pista Senyor. Ako si Matt, uban ko ninyo niini atong special sinulog episode sa atong programa nga para ginatong mga lagan nga ganahan ug hilig kayo mag suroy-suroy. Sa bispera sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, ipahigayon una ang fluvial procession sa Balaang Bata. Kaadlawon pa lang sa Sabado, nag-abot na sa pantalan aron mukuyog sa fluvial procession ang mga deboto ni Senyor Santo Niño. Ug aron mosaksi sa mga sakyanan sa dagat, din usa niini giluwaan sa Santo Niño. Gikan sa St. Joseph Parish, di nagpabili ng imahe ni Senyor Santo Niño sulod sa usa ka gabii. Gikuha kini pagkaadlawon human sa dawn mass o gihatod padung sa Owano Wharf o gisakay kini galyon nga napuno sa mga bulak. Ang mga sakyan ng pangdagat nagtapok-tapok sa sulod sa Mactan Channel. Mabati ang kasadya sa kadagatan. Makita ang daghan kayong mga pamboats, speedboats, lansa, yate, uguban pang nagkadaiyang sakyan ng pangdagat nga nikuyog sa fluvial procession. Kada tuig imunani kadaghan ang musalmon sa fluvial procession. Tanawa kung unsa sila kadaghan. Magtangkulon simbahan ng Senyor Santo Niño, lugar sa katahumugugma para kaninyo. Laing-laing turista sa sinulog malingaw, maanyag nga Cebuana, hihigugma ko ikaw. Samtang ang ubang mga deboto nagatang sa pantalan, dinasa mudunggo ang galyon nga gisakyan sa imahe aron musugat sa pag-abot sa Balaang Bata. Makita nato kung unsa kahugot ang pagtuo sa katawhan, pinaagi sa ilang pagsakripisyo sa pagbatag sa iyo. Kadlawon pa lang para lang musugat sa mahal nga Senyor Santo Niño. Sa atong pagbalik, atong makita ang laing-laing pamaagi sa pagpakita sa mga tawo sa ilang gugma ngadto ni Senyor Santo Niño. Samtang nagpaabot sila niini. Ang kabaga sa tawo nga nagatang sa pag-abot sa imahe sa Senyor, makapatando gayud sa imong kasing-kasing. Ingon niini ka pinangga ang Balaang Bata sa mga katawhan, ilabi na gyud sa mga sugbuanon. Adunay mga nagdalag balloons, mga nihalad og sayaw agig pasalamat sa mahal nga Senyor. Sinulog, isagit ug kusog, tanan magsahulog, sinulog, isagit ug kusog, tanan magsahulog, sinulog. Senyor, todo pinig. Senyor, todo pinig. Sinulog. Senyor, tatay pinig. Senyor, Ug ang uban, bit-bit gyud ang imahe ni Senyor Santo Niño. Makita sab nga dunay nagsulob og sinina susama sa gisulob sa Balaang Bata.
Sa inyo nakita karon mo ni mga bata nga nagsulo ug nagdala og mga Santo Niño. Actually usa na sila ka pamilya mo ni ang pamilya Gadiano. Ma'am, nganong nag-costume, nagsanina mo ni Santo Niño ang mga bata? Panaad man dyan na ako kada kuan nga. Ako gini silang gi patahian kay para kuan ba kanang doon na tay kuan man mao nagi akong nakuanan ba kay 4 years naman kuaning nagkuan apil sa ilang kuan. So taga-tuig gyud mo salmot aning fluvial Kada tuig gid mi. procession. Unsa man yung feeling nga maka-attend karon? Every year unsa man yung pamati nga maka-attend gid mo? Kalipay. Dako jud kayo kalipay murag kanang doon na gyud grasya kanunay ba. Grasya. Basta akong matuman gyud murag kuan jud kayo nako kanang basta kuan jud kay akong kalipay gyud nga kanang maka kuan ko ani sa akong panaad matuman akong panaad para nila. Pipila na lang ka minuto miabot na gyud ang gipaabot sa katawhan. Ang galyon nga gisakyan sa imahe sa Balang Bata. Sa ato nakita nabot na gyud ang senyor. Nagkagubot ang mga tawo sa sampit kaniya o pagdangat sila mga petisyon. Nagkadayang tawo ang nihatod sa senyor. Lakip na ang atong 11 babaeng gobernador sa lalawigan sa Sugbo, Governor Gwen Garcia, uban si Cebu City Mayor Michael Rama. Makita ang kalipay sa mga tawo pag-abot sa mahal nga senyor, na ginulugay ang uban sa mga bulak, ug ang uban nagpadangat sa ilang mga petisyon pinaagi sa pagkaway-kaway sa ilang mga kamot. Dili gyud malikayan nga matandog ang imong kasing-kasing kung ikaw mo apil o musaksi sa fluvial procession sa Balang Bata. Nindot kayo mga tao, nindot kayo ang gikapat mandawi, huwag kapoy pagmatag sa iyo. Niyalabi pa ang kuyog pa ang gobernador sa Usakayati, nagpapakita nga, usara ang Sugbo. Ikaw go, ako kapugong sa akong feeling ro nakaluha ko pag naog di Senyor Santo Niño. Ikaw unsay mo ma-share na mo go? Kadaghan gyud ko nagluha-luha sa tibuok gyud nga fluvial procession kay grabe kaayo ang faith sa mga tawo nga gipakita. Daghan kaayo, baga kaayong katawhan o kining tanan ng mata nig perting sa yuha. Ganina pang kadlawon. Apan nag-atang gyud kay aron lang makapakita sa ilang dako kaayong pagmahal sa Senyor Santo Niño, pero angay lamang kay pinangga usab kaayo kita sa Senyor Santo Niño. Sa atong pagbalik, lain-laing mga rason ngano ang mga tawo midagsa gyud dinhi sa Sugbo para sa fluvial procession. Mao ni gidaghanon sa mga tawo nga nagpaabot ni Senyor Santo Niño dinhi sa gawas. Matangkulon simbahan ng Senyor Santo Niño, lugar sa katahumog. Lain-laing mga rason ngano ang mga tawo midagsa gyud dinhi sa Sugbo para sa fluvial procession. Sir, ngano ni apil man mo ani nga Higayuna. Higayuna, yes. Dako na din ako kayo nga higayon nga gidawat namo kini gi-offer nako. I-offer sa nako balik sa Santo Niño. Kini i-offeran kami nga kami mo ani nga papel nga role nga Princess Isabel o Prince Andres Calapata of Spain. Nahitabo na offer sa mo. Kami mo kadayon nga gidawat tayo namo. Unexpected kayo ang tanan. Kapila naman nimong attend ani nga celebration. Kadaghana nga para ni sa halad sa akong pamilya o sa mga kalingon. Good day, sir.
What's your name? Josh. My name is Matt. Nice to meet you. Is this your first time to witness the celebration here? Yes, first time. First time. Yes. What brought you here? I live in Manila and I heard about Sinulog. It's like the biggest festival. I saw pictures and I was like, I have to come and see this. And yeah. Are you enjoying? Are you having a great time? Yeah, it's amazing. The costumes are impressive. I just got here. How do you find the celebration? Really nice, really festive, really warm people. I mean, Filipinos are like the friendliest on earth. So yeah, it's amazing. Viva Pete Senor. Alright, thank you so much, sir. Mga performers, mga deboto, mga turista, nag-abot-abot din hitanan para musugan ni Senyor Santo Niño. Viva Pete Senyor! Woo! Human pagsugat sa Senyor, gidala kini ngadto sa basilika para sa usa ka santos nga misa. Sa atong likod kauban nato karon si Governor Gwen Garcia, kauban ni Mayor Mike Rama. Makita nato nga daghan kayo mga tawo nga nihatod sa Senyor, paingon ngadto sa basilika. Wala usab magkulang ang security, ug ang mga estudyante nga nagsilbing crowd controller usab sa dihang naglakaw na ang mga tao sa kadalanan kauban ang mahal nga imahe sa Senyor. First time ninyo, miss? Yes, first time. First time. Unsa man yung feeling? Excited. Excited? Kuan ko siya na makahihingi sa ninyo. Dili ba kapoy o bisag kapoy Sa kapoy, okay sa gapon. para ni Sasa? Para matilo lang Senyor. sa Santo Niño. Padayon ng uglaka ang mga tawo ug pag-abot sa basilika, mas nidaghan pagyud ang katawhan. Puno kini kaayo. Na nakita din sa basilika, din atong ihatod ang imahe ni Senyor Santo Niño. Nakita karon dinhi sa Pilgrim Center, din ato makita ang reenactment sa pag-abot ni Senyor Santo Niño dinhi sa Cebu. Nanghit gis Father Dudong gana. Oy. Father Dudong gana ba nanguhit gyud. Ano tong godi ako, Father Dudong. Namin na ko. Pilgrim Square ba? Daghang salamat sa kaayo mo, daygon sa kanunay simbahon kagayo. Santo Niño, gugma ko. Santo Niño, Santo Niño. First time din ako makasuway nga mukuyog sa fluvial procession. Natandog ko sa mga tawo nga grabe kayo ang ilang debosyon ngadto ni Senyor Santo Niño. Ako si Matt, alang sa Sinulog Special Episode sa atong programang Suroy-Suroy. Simbahon kagayon, Santo Niño,